dalaygon nga Dios. Gipasalamatan na mo ikaw, niining talagsaon na usap, ug bulawanong kagayunan, nga kami maminaw kanimo, pinagi sa sugilanon sa imo mga katawhan, pila nakalibo katuig ang milabay. Salamat nga imong gamiton ang panaw sa mga Israelhanon. Aron kami imong sultihan, niining amo usab nga panawng langit mo. Salamat nga magagamit ka niini nga plataporma nga mahimong panalangin sa tanang muhatag og pagtagad sa imong mga pagpahimangno, pagkabot ug pagpahinumdum. Salamat nga ikaw magapanalangin ka namong tanan karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Ablihan nato dungan ang atong balaang kasulatan niining pagsusis mga bala ang numero aron makuha nato ang mga manindot nga mga pagtulunan alang sa atong kaayuhan. Tun-an na usab nato nining kagabion ang 15 kabuan. Unsa maning 15 kabuan, Pastor? Of the 15 months. Atong teksto ato makita sa Deuteronomy 1:19. So we departed from Horeb and went through all that great and terrible wilderness, which you saw on the way to the mountains of the Amorites, as the Lord our God had commanded us. Then we came to Kadesh Barnea. Take note, Kadesh Barnea. Nahiabot sila. Kinsa ni sila? Ang mga Israelitas. Dis abaning Kadesh Barnea. Ato ning tun-an karon og subayo na tog asa ning dapita. Apan magsugod ta niining bersikulo sa pagtawag sa Dios kang Moses. Og atong lantawon balikon ako kining dakong sugilanon sumala sa pananaw sa Dios. Murag makasusubok kay tan-aw ng matang sa panaw inana ang hulagway. Sa tawhanong panglantaw murag kapuyan ta hago pagka lisod. Apan aron mahimong sayon ato ning ug kayon og tan-awon sa pananaw sa Dios. Dalay ko ng Dios magkaigsuunan. Og didto ta magsugod sa Exodus kapitulo 3 bersikulo 7 ug 8. And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters. For I know their sorrows. So I have come down to deliver them of the land of the Egyptians, and to bring them up from that land to a good land, and a large land, to a land flowing with milk and honey. Kamong mga mahiligon sa sugilanon, atong paminawan ni, ang Diyos mismo ang nakakita sa kahimtang sa iyang mga katawhan. Giingnan ta niya, my people, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt. Busa, mikanaog siya, og iya silang pagakuhaon, gikan ni ining yutaa, og dalhon sa maayong yuta, lapad nga yuta, diin ni ining yutaa, nagaagay ang mga gatas og dugos. Grabe ang pag-antos sa mga Israelhanon. Apan ang nakanindot lang ni ining mga Israelhanon, kay giingnan sila sa Dios, giangkon sila sa Dios. My people! Ang nakanindot sa atong Ginoo, tungod kay kung ang iyang mga katawhan, dili gyud siya makaako, nga magtanaw, nga magpabiling, anaa sa kalisdanan. My people who are in Egypt, I have surely seen the oppression. Og tungod ni ana, magkaigsunan,
di siya makaantos nga maglantaw sa kahimtang sa iyang makatawhang naas kalisdanan. Ato ning ayuhon sa pagpaminaw. Ang tanang sa pagsubay na to sa detalyadong sugilanon ini. Dili ba siguro mao ang Dios ng imong gihunahuna? Nganong sa kadaghanan sa mga kalisod o kapait nga naagian nimo, may makaako ka pamangyud sa pagbasol sa imong Ginoo. Apan dili ni ana ang Ginoo sa iyang pagtagad nato, lahi di siya makaako. O kung di siya makako, dili siya may tinubdan sa mga kalisod. Dili siya may tinubdan sa mga pag-antos. Dili siya may tinubdan sa kasakit. Dunay lain o dili siya. Gani ang gusto niya nga iyang magkatawhan, magpuyo nga malipayon, magpuyo na asa kamugaway, o gani gusto niyang naa sa yuta nga di nag-agay ang gatas ug dugos. Tungod ni ini na hinumduman siya sa iyang pakigsaad sa unang mga ginikanan si Abraham, gisugo niya ang iyang mga pinili. Nag-ingon siya, "Go and gather the elders of Israel together and says to them, The Lord God appeared to me saying, I have surely visited you and seen what is done to you in Egypt. I will bring you up out of the affliction of Egypt to a land flowing with milk and honey." Duha na. Murag sugod pas introduction, tulo na. Upat na. Nga ang Ginoo nag-ingon, hawason gyud kaniya, habwaon gyud kaniya, niya nang imong kahimtang kay di siya makaantos pagtan-aw nga mag-inana ka. Apan nga nung nainana man ka? Nga nung nainani man yung mga Israelitas? Dili ang Diyos, kundili ang mga Israelitas. Atong tanawon, gisugo niya si Moses. Tiguma ang mga pangulo sa Israel. Ingna sila nga, miduaw ko nila. Then they will heed your voice. And you shall come, you and the elders of Israel, to the king of Egypt. But I am sure that the king of Egypt will not let you go. No, not even by a mighty hand. So I will stretch out my hand and strike Egypt with all my wonders, which I will do in its midst. And after that, He will let you go. Bantayan na to. Sa diyang iya nang gisugo si Moses, iyang gisultihan si Moses sa detalyado niyang pagabuhaton. Gisugo niyang sultian, ipatawag ang mga pangulo, sa diyang muadto sila ni Paraon, ilang sultian ang hari, di mo sugot ang hari. Hangtod niya iyang gamitan sa iyang mga pamaagi, o katapusan, pagawson na yun sila. Tanaw na to, kung sa inyo na matikdan, ang Ginoo nga nagplano ng daan kaniadto, nahibalo na unsay angay nga pagabuhaton sa pagluwas sa iyang mga katawhan, bisan pa ang pagdumili na Paraon, nasayran na niyang daan. Gani iyang gisultian na ang mga sinugo niya ni ini. Tanawa ko sa sunod gamay tabo. Sa versikulo 21, versikulo 22 sa kapitulo 3. And after that, He will let you go, and I will give these people favor in the sight of the Egyptians. And it shall be when you go that you shall not go empty-handed, so you shall plunder the Egyptians. Aning kapitulo ha. Gisaysay sa Dios ang iyang plano o unsay epekto niini, unsay mahitabo niini, pero sa tumoy niini, makagawas na gyapon, mahabwa ra gyapon sila, gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Di baka ni anak karon makasalig sa atong Ginoo nga detalyado ang giingon na niya bisan sa paagis pagpagawas sa mga Israelita. Atong mapanaminan niining bahina nga sadyang ang Ginoo mo luwas na sa iyang katawhan, ang tanang pamaagi gisaysay na, wa panahitabo, gisulti na sa iyang alagad. So kinsa unsa may kulang? Wala na'y kulang.
unsay epekto niini nganha sa mga giplanuhan natong ipadayon. And the Lord said to Aaron, "Go into the wilderness to meet Moses." So Moses told Aaron all the words of the Lord. Then Moses and Aaron went and gathered together all the elders of the children of Israel. And Aaron spoke the words which the Lord had spoken to Moses. So the people believed. Then they bowed their heads and worshiped. Di ba? Nabalo mo sugilanon? Nga mura, og nagreklamo si Moses, nga mura, di man kaya siya maong mo, mulitok mo sa gipatabangan siya, gihatagan siya, assistant, iyang maguwang si Aaron, og ilang gisunod, ang maong sugo sa Ginoo, gitigom niyang mga pangulo sa Israelitas, og mituo ang mga tao, og misimba sila. Mao na bakad to. Mao na bakad to. Well, sila nagpadayon ni sila nagtuon sa saad siguro nga usa ka higayon ni ana do nagipanahon nga kami unsa kuhaon gikan sa among kahimtang sadang miabot kini mituo sila. Pero tan-awo nato ang akto nagyong panghitabo human kini nahibal-an sa mga Ehiptohanon. Kung atong basahon ang Exodus kapitulo 5 bersikulo 19 ug 21. Basahon nato ni. Ang iyon mo nako sa inyong mga tagsa-tagsa kapinianan. Atong ukbon kining mga bersikulo ha. Og naamoy papel og bulpin. Isulat nato kini. Kaya akong pagabasahon din 5, 19 og 21 nagingon. Nakita sa dihang gisugo na sa Ginoo si Moses. Og si Aaron. Unsay nahitabo na matikdan sa mga Ehiptohanon og niining tungura nasayra nila nga mugawa mo dunay planong kuhaon ang mga Israelitas. Uy, gipabugatan man hinuon ang ilang trabaho. Gipabugatan. Unsay na ito po? Tungod niya na nakita sa mga kapatas nga Israelitas nga nahimutang sila sa lisod nga kahimtang sa dihang gipahimo sila sa samang ginaghanon nga mga tisa matag adlaw. Sa pagbiya nila sa hari, gikasugat nila si Moses og si Aaron nga naghulat kanila. Miingon ang mga kapatas nga Israelita, makita unta ni Yahweh ang inyong gibuhat og silutan kamo niya kay tungod kaninyo ang hari og ang iyang mga opisyal napungot pag-ayo kanamo daw gihatagan ninyo silang espada aron ila kaming patyon. Mga kaigsuonan, dunay na itabo. Sa diyang misunod na ang silang Moses, Aaron og mga Israelitas unta sa planos Ginoo. Uy, naglisod naman hinuon sila. Inomduman na ito ha. Sa diyang ila gipadayag sa Ginoo ang plano o gisunod sa mga Israelitas, naglisod na hinuon sila. Doon na ba'y plano ang Ginoo nga atong gisunod karon? Kaya may resultang naglisod ta. Take note. Timan-an ta gini. Kay mauni ang naitabo nila. Sa dagilang gisunod. Ang plano sa Ginoo. Apan ang nahitabo. Doon ay kausaban sa mga giplanuhan. Inay magpasalamat sa Ginoo na suko naman hinuon kini ilang mga pangulo sa Israel. Kining mga elders nila. Dili kang paraon. Kung dili kang Moses o kang Aaron. Gimasol naman noon si Moses o si Aaron nga gisugo lang sa Dios. Nga ang ilang kahimtang gitagaan man sila kuta. Mao ni ang bricks nga inyong himuon kada adlaw. Karon tungod ni ining paghitabuha mga kining sugo sa Ginoo nila, gipabugatan sila. Gipahimo sila kuta nga tisa matag adlaw pero di na sila na'y pakuwaon asa ning mga materials din. So may reklamo sila, bunalan sila kung dili sila makakuha. Og tungod niya na, misamot ilang kalisod. Og sa ilang kalisod nga gibati, tungod sa gibuhat sa mga Ehiptohanon, sila hinuong Moses o si Aaron ang gibasol. Apan bibiya ba ang Ginoo? Wala. Wala miundang ang Ginoo. The Lord said to Moses,
Now you shall see what I will do to Pharaoh. For with a strong hand, he will let them go. And with a strong hand, he will drive them out of this land. Pinalangga ko mga igsunan. Pagkanindot kayod sa atong Ginoo, nga bisan pa ikaw gisultihan, bisan pa ikaw mubalos hinuon sa pagbasol sa nagsulti nimo sa planos Ginoo, ang Ginoo wa miundang para nimo. O yang giingnan si Moses, pagauson gyud nako ang mga Israelhano. Gamitan ko kinay kusog. Si Moses ug si Aaron misugod na sila kaluya. Apan lang Ginoo wala. Kay kung si Moses at si Aaron nagipasagdan, nahuma na untang sugilanon sa mga Israelhanon didto pas Ehipto. Apan salamat sa nagakabot nga mahigugmaon nga Dios nga mutuman sa iyang saad, mutuman sa iyang plano, alang sa kaluwasan sa iyang giangkong mga katawhan. Praise the Lord! Unsa iyon sa Ginoo, I have also heard the groaning of the children of Israel, whom the Egyptians kept in bondage, and I have remembered my covenant. Therefore say to the children of Israel, I am the Lord. I will bring you out from under the burdens of the Egyptians. I will rescue you from their bondage, and I will redeem you with an outstretched arm and with great judgment. Praise the Lord. Ang Ginoo, wa na'y makatupong sa atong Ginoo sa iyang pagkamapailubon para lang og alang kanato. Giingnan na si Moses, kuhaon ko gyud kamo. I will take you as my people, and I will be your God. Then you shall know that I am the Lord your God, who brings you out from under the burdens of the Egyptians, and I will bring you into the land which I swore to give to Abraham, Isaac, and Jacob, and I will give it to you as a heritage. Mao niya akong giganahan sa atong Ginoo. Ug mao nang gitudluan gyud nako akong kaugalingon sa pagsunod sa iyang plano. Ngano man kay dili siya muluib, kay ato siyang Ginoo. Kay kung musunod lang tas tawhanong plano, may panahon pang maluiban ta. Apan salamat sa atong Ginoo. Bro, kung naghuna ta, misunod man ko Ginoo, misabot man ko kalisod, pailob lang. Kay dunay kaaway sa Ginoo nga dili gustong mahitabo nimo ang iyang katuyuan. Ang katuyuan sa Dios nga nato. Apan kung makalabang kanianang mga kalisod sa una nimong pagsunod sa Ginoo, mulabay ra na. Mulabay ra na sama sa nahitabo sa mga Israelitas. Apan akong gipanghinaot ba makaisunan? Nga kining nakatunan nato sa mga Israelhano, dili na unta masubli pa nato karon. Unta ang ilang sugilanon nga atong nakatunan gikan nila, dili na magkatunan nato, kundi ang mga maayo na lang. Kung aron mahimong madali ngan hinato ang gustong mahitabo sa Ginoo para nato. Busa nining tungura. Si Moses spoke thus to the children of Israel, but they did not heed Moses because of anguish of spirit and cruel bondage. Aning tungura, si Moses dili natuuhan sa mga Israelitas nga mao gyud ang gisugo sa Ginoo. Ang nagkanindot sa itong Ginoo, kaya di mag-usap direktang misulti sa tao, gasugo sa mga iyang pinili nga mga tao, unya. Si Moses sa tawag si Aaron, maoy na buthan sa gipangbati ni mga Israelhanon nga, unta luwason, pero murawag di gusto. Ganahan naman hinuon silang magpabilin, pero nga mituaw man sila sa ilang kahimtang. Ang Ginoo maayo kayo. And the Lord spoke to Moses saying, Go in, and tell Pharaoh, king of Egypt, to let the children of Israel go out of his land. Aning panahon na,
Sa versikulo 10, sa kapitulo 6, medyo nagduwa-duha na si Moses. Mihingo na si Moses. Mihingo na siya. Sa versikulo 12, and Moses spoke before the Lord, saying, the children of Israel have not heeded me. How then shall Pharaoh heed me? For I am of uncircumcised lips. Ug dinagani mo to ang mga Israelitas nago. Unsa baga si Paraon? Nga di man ko maantigo ug maayong mo istorya. Apan tanawa ang atong Ginoo pag-usab. Tanaw nato ang atong Ginoo pag-usab. Then the Lord spoke to Moses and Aaron and give them a command for the children of Israel and for Pharaoh king of Egypt to bring the children of Israel out of the land of Egypt. Ang Ginoo gyud mi give up para nato. Wa gyud mi undang ang Ginoo alang nato. Wa gyud siya miingon apag ka. Sige, kamo na'y bahala, mo man na inyong gusto. Wala miingon ang Ginoo. Gipakita pagod gihapon niya kang Aaron ni Moses nga iyang tumanon ang iyang plano sa iyang mga katigulangan si Abraham, Isaac ug Jacob. Makuhaon kining makatawhan ug ibutang sa iyang giplano ug gisaad sa mga katigulangan. Busa ang Ginoo. Og atong tan-aw naman ang Ginoo naman ang namugos aning bahina. Apa sige lang. Then Pharaoh. Imong mabasa din Exodus 6, versikulo 13. Tungod niya na, si Moses o si Aaron, may sunod na gyud gihapon sa mando sa Ginoo. Ilang giadto si Paraon, bisan og nangasuko ang mga Israelhanon, o gisultihan sila sa gisultis Ginoo, og niining tungura, ang giingon sa Ginoo sa detalye pa na pagsugod palandaan, gigamitan na niya outreach arm. Usa na ka. Gigamitan na niya kusog. Aron matuman ang iyang plano. Og nining tungura makaigsunan. Ang kapitulo 7, kapitulo 8, kapitulo 9, kapitulo 10, hangtod sa 11. Diyan na nawakita ang gitawag napulo kahampak nga gipaabot sa Ehiptohanon haron lang makuha sa Dios ang iyang mga katawhan. Dipino ko ni pagsulti niyo karon. Aron atong mabati nga kining paglangkat sa Ginoo sa iyang makatawhan nga nailalom sa kamot sa kalibutan ang mga Ehiptohanon. Dili lalim ug dili sayon. Apan gibuhat na sa Ginoo tungod kay siya nag-ingon alang kanila, my people. So ito naman tas napulog hampak, hangtod ang katapusang hampak, ang tanang kamagulangang anak, bisan pa ang anak ni Paraon namatay, gipatawag si Moses, o giingnan sila sa kapitulo 12 na sa Exodus. And the Egyptians urged the people that they might. Then Pharaoh called for Moses and Aaron by night and said, rise, go out from among my people, both you and the children of Israel, and go serve the Lord as you have said. Also take your flocks and your herds as you have said, and begin and bless me also. Tanawaran niyo. Mipagawas tuod po misugot na po tuod si Paraon. Sige, gawas na mo. Pero nangayo pag yung nagdilin siya pa yun. Nagdilin siya pa. Pero panalangin sa pugko. Natiaw mo na. Nangayo pagpakapin. Musugot man, pero nangayo pagpakapin. Panalangin ni pugko. So ang nahitabo, wala sila nahimo. O ang mga katawhan sa Ehipto na nga hadlok na. Busa sila na mismo ang miingon. And the Egyptians urged the people that they might send them out of the land in haste. For they said, we shall all be dead. Praise the Lord, makaigsunan. Hining tungura. Wa sila nang gawas nga empty-handed ha. Nang gawas silang daghag dala. Kaya ilang gipanguaan. Ikisunggo man sa Ginoo, kuhaan ninyo ang bandi sa mga Ehiptohanon. So daghan sila gibit-bit nga mga dala sa ilang pagawas. O ang kapitulo 12, versikulo 31 nag-ingon, then the children of Israel
sojourned from Ramesses to Succoth, about 600,000 men on foot, besides children. A mixed multitude went up with them also, and flocks and herds, a great deal of livestock. Praise the Lord! Nalangkat ragyod ang mga Israelhanon gikan sa kabut ni Paraon. Pila sila kabuok? 600,000 men, mga lalaki lang ni, nga makusgan, wapay labot ang mga kabataan, wapay labot ang kababayanan, wapay labot ding uban, nga magkauban nila napay gitawag mixed multitude nga dala nila. Katong mga nangaksawa, nagbana ba, o mga Eptohanon, dala nila, o uban pang mga kaliwatang dili Israelhanon. Dala nila tanan, nga sumalapas ubang mga magsusulat, mukabat o di mubos, 2 milyones ang mga nagpanaong Israelhanon nga migawas gikan sa Egypto. Praise the Lord, mga igsunan. Praise the Lord. Nakagawas ra gyud sila. Pero muhunong takadyot. Ato sang pamalandungan. Aber, kamo diha nga naminaw karon, salamat kaayo. Apan importante kaini nga atong hinay-hinay. Nga naman, tanawan ninyo, sa inyong paghunahuna, kadtong mga Israelitas nga may gawas, unsa ba ko'y ibati nila? Nakagawas na ba to sa ilang kabubuton o medyo napugos sila sa pagmigawas na lang? Si Paraon, wa na'y nahimo, tungod kay gibuhat sa Ginoo ang angay niyang buhaton kang Paraon, busa si Paraon, napugos na lang yun sa pagpagawas. Niya po yung mga Israelitas. Nga di gusto mo gawas. Di ba? Di na sila mutuon ni Moses. Pero tungod ni ini mga hampag, nadala na yun sila, ni gawas na lang, wabak hapod ni sila nga pugos. Makaigsuunan, kanang pulong pugos ba? Importante na. Nga naman, ang Diyos dunay plano. Ang plano sa Ginoo gipakita niya sa iya makatawhan pinagistag na. Gihatag kini nila alang sa ilang paglaom, alang sa ilang kaugmaon, alang sa ilang kaayuhan. Sa imong pagsunod, wa ba kahapug ka napugos. Hinumduman nato. Kining pulong pugos bikil ni. Madalin asa ni gamay. Mamalikas na ni. Mabikil na ni gamay, mayabag na ni. Nga naman, kaysa iyang pagsunod, napugos lang. Timan-an tanay mo kaigsunan. Nga leksyon ni ining mga Israelhanong gilangkat sa Ginoo. Di man ilang kabubuton nga mugawa sila. Kaya gusto na gani silang magpabilin ra. Pero ang Ginoo gusto mo yun mukuha nila. Pusa gihabwa sila. O gana, nalipay na po sila, nahabwa sila. Pangutanag yung magpabilin. O ato ni ibilin karon nga gabi. Kay matubag tanas sunod ka mga gabi. Kinabubuton ba yun to nila? Nga pagsunod, umisunod na lang yun sila. Kay maura to yung nahitabo. Ato nang tanahon sa unahan. Apan sa pagkakaroon, atong ipas forward ang sugilanon. Muadto ta diretso sa Sinai. Dito sa Sinai. O gikan sa Sinai, sukdo nato ang panghitabo ni ini hangtod sa sunod nga dapit. Sumala sa atong teksto sa sinugdanan. From Horeb o Sinai to wilderness of Paran. Unsa man ni siya? Tanaw na to. Sumala sa panlantaw sa Ginoo, atong lantawon unsa ni tabo sa mga Israelitas. Naaba mo'y Bible story din na sa inyong balay. Volume 3, page 300, page 26. Bible story, volume 3, page 26. Na ay nindot nga sugilano din na. Nagiuluhan na siya, so near, yet so far. Doon launta, pero layo pa man di ay. So atong tanahon, kining libro ha. Do you know how far it is from Mount Sinai to the border of Canaan? Less than 150 miles. Uy, naikwinta dire. Magkwinta sa ta. Gikan sa Sinai, padulong sa
utlanan sa Kanaan, 150 lang kamilyas. O sa mga gilayon na 150. Dire og sa Cagayan og sa Bukidnon, 131. Pasin mo abot pa nagkison. Ay nana siguro kalaya, gikan sa Cagayan paingon sa Quezon. Muna'y kalaya gikan sa Sinai, padulong sa utlanan sa Kanaan. Nagingon ang sa Bible story, if there had been a good modern road across the desert in those days, which there was not, and if Israel had owned a few hundred trucks, which they didn't, they would have covered the whole distance in 4 or 5 hours. Ni Ara. Pila ang gilayaan kung naa pa sila mga maanindot kasakyanan, dagko mga sakyanan na itong panahon na, makuha ra nila 4 ngadtos 5 ka oras. Pero kay Waman, mo na nga dugay-dugay nilang abto ning 150 miles. Pero atong sukdo ning 150 miles sa ilang mga regular nga panaw sa ilang panahon. So malapas Bible story nagingon, even as things were moving only as fast as the littlest lamb, or the youngest child, or the most obstinate donkey, bisan patuod og hinay-hinay lang yung mag-abanti maglihok ni sila, moabanti ni sila sa nilakwan sa gamay kaayong karnero o sa gamay nga bata o sa pinakatapulan nga asno. The caravan was only 11 traveling days making the journey. Uy! 11 traveling days. Hello! 11 ra di ay kadlaw ang ilang panaw gikan sa Sinai padulong sa utlanan sa Kanaan. Mga kaigsunan, paminaw na ito pag-ayon kay nakadungog na batag 40 katuig. Dis ama mo lang 40 katuig. Sila kadlaw gikan sa Sinai ngadto sa utlanan sa Kanaan. Ato tanawon. So we departed, Deuteronomy 1 verse 19, from Horeb, and went through all that great and terrible wilderness, which you saw on the way to the mountains of the Amorites, as the Lord our God had commanded us. Then we came to Kadesh Barnea. Mao ni atong teksto kaganina. Niabot na sila sa Kadesh Barnea. Asa man ang Kadesh Barnea? Nadiri ang Ehipto. Milawag sila Red Sea. Then miadto sa Sinai. Di nakaabot na sila sa utlanan. Pila kaadlaw? 11 kaadlaw gikan sa Sinai. Apan tanaw na to unsay akto nga nahitabo makaigsunan. Nakaabot naman sa Kadesh Barnea. Pagkanindot kayo din nakita na nila unsay nahitabo. Here at last, just about 15 months after their great deliverance from Egypt, at Kadesh in the desert of Paran, they caught their first glimpse of the green hills and fertile valleys of their future home. Praise the Lord. Bible Story, Volume 3, page 26. O sige ko din na, 15 kabuhan. O muna na itong title karon. 15 kabuhan. Gikan sa ilang pagawas sa Ehipto, nakaabot na sila sa utlanan sa Kanaan. Kanaan na. Ahaman tanangita atong 40 katuig. Nganong naamay 40 katuig? Nga 15 kabuhan, naan naman sila sa utlanan. Di ba kapila na ninibalik sa sugilanon? Si Jose, gidala to sa Ehipto, gikan sa Kanaan. Gidala atong mga negosyante. Unya ang iyang mga igsuol sa gutom, nagbalik-balik sa Ehipto. Di ba si Abraham una, miyan gikan sa Ur, ngadto sa Haran, ngadto sa Sikim, na miadto sa Ehipto. Nganong doon na may 40 katuig? Nga niining panaw sa mga minilyon ka mga Israelitas, 15 kabuhan, na sila sa utlanan. And the Lord spoke to Moses, saying, send men to spy out the land of Canaan, which I am giving to the children of Israel. From each tribe of their fathers, you shall send a man, everyone a leader among them. Mga kaigsunan, doon na ni isyo. Doon na giingon din ang Ginoo, misugo kang misulti kang Moses, sige, padalag isbiya, ngatos Kanaan. Numbers 13, verses 1 and 2. Apan tanaw na to ni siya sa libro sa Deuteronomy. Sa libro sa Deuteronomy, 1 verse 22. Kining libro mao ni ang pagsubli saysay
ni Moses sa naitabo sa mga Israelitas. Og mao ni ang pamilinbilin ni Moses sa mga Israelitas sa bag-ong henerasyon sa wa pa sila misulod sa Kanaan og sa wa pa sa gikuha sa Ginoo si Moses. Apan unsay gisulti din sa libro sa Deuteronomy sa gisaysay subli ni Moses ang naitabo kaniadto. Miingon din ni, and every one of you came near to me and said, let us send men before us, and let them search out the land for us, and bring back word to us of the way by which we should go up, and the cities into which we shall come. Uy, lahi malaging tuno, kaysa numeros kaganina. Nagingon ang numeros ganina, and the Lord spoke to Moses, saying, send men to spy out the land of Canaan. Pero pag abot sa Deuteronomy, ingon si Moses mismo, sila may miduol, kay ipasubay ang dalan, ang yuta, o niya, magdala sila ilang mga pulong, ngayon sinahitabo nila, lahi man ang tuno ni Moses. Kung ato ning subayon, giingnan ta, according to Deuteronomy, it was the people's idea to send scouts to gather military intelligence. Magaigsunan, ang Ginoo ga plano, sa sinugdanan pa lang, bisan ang pagkuha nila sa gikan sa Egypto, pero karon nga naa na sila sa utlanan, kadto di aing mga padalag espiya, dili man ito gikan sa Ginoo. People's idea to send scout to gather military intelligence. And the plan pleased me well. Ingon si Moses sa iyang testimonyo. So I took 12 of your men, one man from its tribe. Versikulo 23. According to Numbers. Mao na testimonyo ni Moses. Busa kay nakalipay man niya ang mong plano, nagkuha sa usa sa matag tribo, kadtog yung Pangulo. Makaigsunan, ang Andrews Study Bible, page 219, nag-ingon, according to Numbers 13, the Lord commanded Moses to send scouts. It appears that the people proposed the plan, Moses agreed and took it to God, and God told him to go ahead. Mao nang explanation. Ang mga tao nagpropose kay Moses. Giuyunan ni Moses, gidalas Ginoo, o ang Diyos mismo nag-ingon na lang. Sige, lakaw. Padayon. Kini importante kayo. Dinhi dapit nabawog ang sugilanon. Inay mo adtunas Kanaan. Ang Ginoo na ibalo paunsaon. Apan ang tao mi liot pagud mipakita sa iyang plano nga dili na iyas Ginoo. The book of Deuteronomy should be carefully studied by those living on the earth today. Praise the Lord. Gipahinom-duman ta nga kining libro kay nakatabang pag-ayo nato angay tun-an pag-ayo sa mga lumulupyo nga buhi sa kalibutan sa atong panahon. Pinalangga ko magaisunan. 11 days after leaving Mount Horeb, the Hebrew host encamped at Kadesh in the wilderness of Paran, which was not far from the borders of the promised land. Here it was proposed by the people that spies be sent up to surveil the country. Kini, dili na ni supporting evidence na ni siya, dili na si Andrews Bible ang nagsulti, kundi ang patriarchs and prophets na. Gisulti din mga tao gini ay nagpropose nga magpadalag espiya. The matter was presented before the Lord by Moses, and permission was granted with the direction that one of the rulers of each tribe should be selected for this purpose. Sunod, the people did not wait to reflect. They did not reason that he who had brought them thus far would certainly give them the land. They did not call to mind how wonderfully God had delivered them from their oppressors, cutting a path through the reeds to the sea and destroying the pursuing host of Pharaoh. They left God out of the question and acted as though they must depend solely on the power of arms. Mga kaigsunan, niining pag-abot nila sa utlanan, inay ila na untang pinuhon ang pagpakisayod sa pagsunod sa unsay kabubuton sa Ginoo, ila na hinuong gihimo ang ilang plano. Og nagsalig na sila
niini og ilan ang gipadaplin ang Ginoo. Leksyon nga angay natong timan-an. There is always a reward in trusting every instruction from God. Therefore, magkaisunan, importante ning mga butanga. Ako ning gisulti ninyo og hapit na og tantag oras. Tungod kay ang atong panaw padulong sa langit. Dili buti pasabot. Nga ang kay duol na ta makaabot sa atong langit nung panaw. Magbuot-buot na tag ato kaugalingong plano. Wa para ba'y nakaadto na tog langit nga mo'y mugiya na to dito. Ang Ginoo kay siya rito adito og siya mubalik ano magkuha na to. Busag giingnan ta sa atong bersikulo nga katapusan, Matthew 24:44, therefore, you also be ready. For the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Praise the Lord, magkaisunan. Mangandam ta, kay wa tanay-balo, sa takna din ang anak sa tao mubalik. O kung sa gikinahanglan, ang pinakadako nga pagtulunan nga angay natong timan-an karon nga gabi mao. Dili na unta mautro pa ang gibuhat sa mga Israelitas nga naghimos ilang kaugalingong plano, musuluray na unta sila yutan-ong kanaan masiutlanan. Ni anata sa utlanan sa langit nung Kanaan o kitang mga katawhan nagkinahanglang makakaton sa pagpangita o pagsunod sa plano sa Ginoo lamang o dili ng atong plano. O para nako, gikinahanglan nato kini. Di naman siguro makita ninyo sa slide. Di na, ambot basig nahurot na ning battery din sa akong monitor. Nagkinahanglan ta. Karon, certified, obedient people. Praise the Lord. Balikon ako. Aron di na mautro ang tanang nahitabo sa mga Israelitas. Gikinahanglan nato karon nga mahimong certified, obedient people. Kay kining saad niya, surely I am coming quickly. Mahitabo gayod. Dili ang Ginoo may problema, dili ang Ginoo ang kulang, ni anato ang inungdan. Busa gikinahanglan lang yun nato nga mahimong mga certified, obedient people. Atong tunanog makaigsunan. Ang ikatulong sugilanon, ang 40 katuig. Karon, nakaabot na ta sa utlanan, 15 lang kabuan, gikan sa pagawas sa Egypto. Ugma, 40 katuig, nganong naama na, ngawa, manunta na, makaigsunan. So, hangyoon mo na ko, og ato ning panamilit karong gabi, unsay angay na itong buhaton, og angay na itong makatunan, dapat makatunan, kinahanglan mahimutang mga certified, obedient people. And by the way, sa pagtapos, di pa ta magtapos, hindi na makita nyo sa screen, yun ang atong imbitasyon. Doon na tayo an hour at doon. Pandayanan sa atong mga hiwi na mga batasan. Magkita tayo matagbuntag. Pangayo mong link, naon tayo link din pero di naman makita sa screen. Nalubat na siguro ang battery din sa atong studio. Busa ang yun mo na ko, nga extended ang an hour at doon para sa atong mga kinaiyang pandayunon aron mahimong maandam sa langit nung Kanaan. Gawas kung wa na mo nagkinahanglan, ang Ginoo doon na pa'y pamaagi sa mata ko sa kanato. Magkita ta, matagbuntag, o hangyo mo na ko, ipadayon taning series mo tagabi. Manghinaot ko mapakatabang kini, alang sa atong pagpangandam, sa saad niyang dili na gud masipyat. Surely, I am coming quickly. Magampo ta. Dalaygon nga Dios, salamat kaayo sa mga pagtulon na usab nga na pupo na mo sa among pagtuon
gikan sa imong magkatawhang naglabigar padulong sa yutan ong Kanaan. Ang ilang mga kapakyasan dili na unta mahimong among kapakyasan. Apan musutoy na kami mga maghulma sa langit nung batasan nga gikinahanglan sa among panahon karon. Seryoso ang kahimtang, mubo na lang ang panahon, ngilad na ang kalibutan, apan ikaw nag-andam na sa imo magkatawhan. Sa mas gibuhat nimo sa mga Israelitas nga gilangkat nimo iptuhanon mga kamot, kami imong gitinguhang maandam. Ug nasayad kami ang imong espiritu nagakabot ka namo nga wala naglangan. Ug samtang kami maminaw sa imong tingog ug masunod, mahimuunta kami Ginoong certified obedient people. Salamat sa imong pakigkauban ka namo ug paggamit ni patapurma aron mahimong panalangin sa tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat, maayong gabi kanatong tanan.